nakiguban ka na to ang among kugihan, pastila, no? Ako nang hinayang yun ko, nga last term na. Si Kagawad, why pilde-pilde, oh. Kagawad Lito. Castulo. Porbida, oh. Wa gyoy ikamahay ang mga tao nga nibutar ni Kagawad Lito, Castulo. Bisan pag moingon kag Kagawad, gibijaan kong asawa Kagawad, pwede bag, tagaan ko ni Mugbago, naaba diha. Mao ni ang tao nga gikawilihan sa tanan. Kagawad Lito Castulo sa lungsod sa Gindulman. Congratulations, Kagawad. Last term niya karon. So, pahuway sa karong eleksyon na. So, manghinaotan na sa sunod, napadaghang eleksyon. Mudagan ni og kuan ba unta kanang taas-taas pud nga posisyon. Kay gawas nga maayong tao, ligdong og matinabangon. Si Kagawad Lito Castulo sa lungsod sa Gindulman.